citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, gatusan ka mga eskwelahan sa Davao Region nangandam na sa face-to-face classes. Kapin-gatos ka mga earthquake survivors sa Davao del Sur nakahingpit sa training sa TESDA. Sa detalye sa ato mga balita, ubay-ubay na ka mga eskwelahan sa Davao Region ang gikatakdang magpatuman og limited face-to-face classes sanglit nagkaubos na ang kaso sa COVID-19 ug nakapasar usab sila sa guidelines sa DOH. Gilauman sa Department of Education nga mudaghan pa kini hangtod nga mobalik na sa normal ang klase sa mga bata nga karon online o di kaha modular system ang gipatuman. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dulan 200 na ka mga eskwelahan ang anaa sa listahan sa Department of Education nga magpahigayon og limitadong face-to-face classes sa tibuok Davao Region kay pasado sa guidelines nga gilatid sa DepEd ug Department of Health. Sumala ni Jinilito Dodong Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11, doon na pipila ka mga eskwelahan ang ilang nakitaan o potensyal na makapahigayon og face-to-face classes subay sa ilang gihimong assessment. Apan sagad kanila, wala pa'y napasa nga mga requisitos nga ilang gikinahanglan aron makapahigayon sa limited face-to-face classes. At current 186 man tong kining na sa listahan nato. And then some of them have gotten already the approval of DepEd through the concurrence also of the Department of Health. Ang uban ani are still undergoing evaluation simply because napay mga requirements nga wala pa na napasa og napatuman. But eventually kung makumpleto na specifically kining concurrence pagtugot sa local government unit, mga ginikanan, ma-establish na itong shared responsibilities, given naman ang readiness sa school because if they wanted to apply, they have to really issue letter of intent, maaprobahan sila. No? Basta all of these are present and submitted. Dugang ni Atilio, target sa Department of Education nga dunay expansion sa ipahigayong face-to-face classes sa rehiyon. Daghan mas maayo because nakita naman po nato ang readiness sa daghang mga tulunghaan nato, both public and private. Sa Davao City, unom pa lang ka mga eskwelahan ang nagpahigayon og limited face-to-face classes. Usa ka private ug 5 ka mga public schools nga sagad himutang sa 3rd District nga dunay gamay nga natalang kaso sa COVID-19. Gilang uban kini sa 3 ka mga high school, 2 ka elementary, sabtang usa niini ang kindergarten. Malaumon usab si Atilio nga mas daghan pang tulunghaan ang makasalmot sa face-to-face classes sa balik eskwela karong tuiga sanglit. Hinahinay nang gipailawom sa mas ubos nga alert level status ang syudad, ingon man ang pipila ka probinsya sa Davao. We're hoping because ang lakang should emanate from the school itself. Ibig sabihin, we do not order the school that you have to be part of the face-to-face implementation. Kinahanglan magsumikad sa ilaha because they have a lot of responsibilities to do. Gipaniguro sab ni Atilio nga andam na ang mga pasilidad nga gamiton sa mga estudyante ug tanang mga magtutudlo nga mga fully vaccinated na. Ug gikinahanglan nga doon na pagtugot ang mga ginikanan sa ilang mga anak nga mosalmot sa limited in-person class sa abri klase. Kahinumduman, malampuson usab ang gipahigayong pilot testing sa face-to-face classes nga gisugdan niadtong Nobyembre sa milabing tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Kapin-gatos ka mga earthquake survivors sa Davao del Sur nga scholar sa TESDA migraduar na. Sila ang giorganisa sa revitalized Pulisa Barangay nga gitudluan og bread and pastry making. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Kadaghanan sa mga migraduar sa bread and pastry making, mga residente sa Barangay Tarapuay, Bansalan, Davao del Sur,
nga giorganisa sa Revitalize Police sa barangay ilawom sa 2nd Davao del Sur Police Maneuver Force Company. Sila ang mga eskolar sa Special Training for Employment Program sa TESDA nga mga earthquake survivor. Usa-usa silang midawat sa certificate nga nagpamatuod na pwede na silang mangita og panginabuyan o di kaha magtukod og kaugalingong negosyo. Ang graduation gitambungan sa mga opisyal sa probinsya ug kapulisan. Gibahin sa duha ka grupo ang training, ang Bread and Pastry NC2 nga nagsugod adtong Oktubre 21, 2021 ug natapos niadtong January 27, 2022 ug gipilan sa 15 ka mga scholars, ug ang bread making, pastry making and cake making nga nagsugod niadtong Setyembre hangtod Enero 27, 2022 nga gilangkuban sa 90 ka mga scholars. Nagmalampuson ang programa tungod sa pagtinabangay sa mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga ang tumong matagaan og pagtagad ang mulo o problema sa tao, ilabi na sa panginabuhian ug ilang matagamtaman ang tabang o pagpangga sa gobyerno. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Naningkamot pag-ayo ang lokal nga gobyerno sa Dapitan City nga mabakunahan bato COVID-19 ang kabataan sa ilang lugar, sanglit na ay mga bata sa syudad nga namatay tungod sa virus. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 9,000 ka mga bata sa Dapitan ang target mabakunahan sa City Health Office alang sa nagpadayong Res Bakuna Kids nga gisugdan kagahapon Pebrero 22 sa Glorious Fantasyland nga dunay tema nga Love Them, Protect Them, Vaccinate Them. Gibana-bana ang 150 to 200 ka mga bata ang ilang pwede mabakunahan. Usa ka 6 anyos nga taga Barangay Linabo ang ilang unang nabakunahan. Gawas sa bakuna bato COVID-19, nakadawat sab og 5 ka kilong bugas, food pack, balloon, goodie bag ug ice cream ang mga bata nga nagpabakuna nga giandam sa lokal nga panggamahanan sa Dapitan. Sumala ni Dr. Rolito Catalonia, ang City Health Officer sa Dapitan. Mapasalamaton siya sa mga ginikanan sa pagdala sa ilang mga anak sa vaccination site, ingon man ang pagsuporta sa ilang kampanya nga mabakunahan o maproteksyonan ang mga bata batok sa makamatay nga virus. Dugang ni Dr. Catalonia, 14% sa nagkasakit sa COVID-19 sa Tibok Nasud, nag-edad og 19 anyos paubos. Samtang ang Dapitan City, daghan na ang mga nangamatay nga mga bata tungod sa virus. Busa, ug tanong giauhag ang tanang ginikanan nga pabakunahan na ang ilang mga anak. Sanglit kinahanglan sab nga fully vaccinated na ang ilang mga anak nga mosalmot sa pagsugod unya sa ilang limitadong face-to-face classes. Gawas sa mga vaccination sites nga nasa syudad, duna sab mga mobile vaccination nga pagahimuon hilabi na sa mga lagyong barangay ug mga fixed sites sa Talisay Covered Court, Dapitan City Cultural and Sports Center ug Barangay Sulangon sa susamang syudad. Sa mensahe ni Dapitan Mayor Rosalida Halusos, pinaagi ni Konsehal Christopher Ma, gisaysay ni ini nga tinguha sa mayor nga makita ang Dapitan isip usa sa mga syudad nga naningkamot aron mabatukan ug malikayan sa katawhan nga mataptan sa makamatay nga sakit. Pinaagi sa pagbakuna nga mao'y usa sa bakatabang aron mahatagan og insaktong proteksyon ang matag pamilya batok COVID-19. Nagpasalamat usab ang mayor kang Dr. Catalonia sa iyang walay hunong nga pagpanerbisyo aron masiguro maatiman ang panglawas sa ilang mga residente sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mas wedding sa mga tribo gipahigayon sa Tagum City. O Fire Prevention Month gipangandaman sa BFP, Barangay to Barangay Kick-Off Activity ipahigayon. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko.
mula noon, ngayon at sa hinaharap. Asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Karon pa lang, nangandam na ang Bureau of Fire Protection Region 11 sa kampanya sa paglikay sa sunog sa kick-off sa Fire Prevention Month sunod bulan. Usa niini ang pagbisita sa mga barangay aron makahibalo ang katawhan sa angay nga buhaton. Anyang report ni Eugene Hinutan. Ibalik na sa Bureau of Fire Protection sa Davao City ang ilang community information campaign kung asa mga adto ang mga bumbero sa mga barangay aron ng pahibalo sa mga tao sa angay buhaton sa paglikay sa sunog nga naundang lang sa milabay nga tuig tungod sa COVID-19. Kini himuon sa pagsugod sa Fire Prevention Month celebration sunod bulan. Kasi this is the perfect time to raise awareness din as to fire safety and fire prevention since yung mga cases natin sa fire during March is mataas. Usa ka bulan nga aktibidad ang giandam sa BFP para sa sunod bulan. During March 1, meron tayong ikakandak na kick-off activity. So that will signal the start of the Fire Prevention Month celebration natin. So during the kick-off, we will conduct programs, of course, with partnered agencies like yung counterpart natin sa government agencies as well as yung mga fire volunteer groups natin na kasama talaga natin during response. So isa yan siya, sir. We will also conduct yung Community Fire Protection Plan. This is part ng OLP o Plan Ligtas Pamayanan Program ng Bureau of Fire Protection. Pinaagi sa Community Fire Protection Plan kung CFPP sa Davao City Fire District, nagapahigayon sila og free fire planning hilabi na sa mga vulnerable barangays kung asa sagad dunay mahitabong sunog. We will also intensify yung pagkandak natin ng OLP on the road. Yun sir, yung mga fire truck natin is nagkakandak sila ng fire truck visibility as well as yung rekoreda to remind the public as to fire safety and yung mga fire preventive measures natin sa houses, sa workplace, and to the community din, sir. Aron ma-update ang katawhan, giawhag ni Borja nga bisitahon kanunay ang ilang BFP social media page. Sanglit makita sa ilang social media ang tanang mga informative videos ingon man ang mga measures o fire safety tips aron malikayan ang sunog. Nanawagan usab ang BFP sa kooperasyon, aktibong partisipasyon ingon man ang pagbinantayon sa publiko kabahin sa fire safety. Base sa datos sa BFP, 69 ka mga sunog ang natala karong tuiga. Mukabat na sa 3,570,800 pesos ang kinatibuk ang danyos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! 8 pa ka mga barangay sa Davao Oriental ang gideklarang cleared sa illegal nga droga sa Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing Program. Ang committee nga nagdeklara gilangkuban sa PDEA 11 diin chairman si Director Aileen Lovitos, DILG, PRO 11, DOH ug LGU. Ang mga barangay gilangkuban sa Lawigan, Tagibo, Limot, Lukatan, Aliwagwag, Aragon, Maglahos ug San Miguel kung asa kagahapon gihimo ang deklarasyon. Mismong ang mga barangay officials ang mo-apply sa committee ug moagi og deliberasyon ay desisyonan kung cleared na ba sa ginadiling droga ang usa ka barangay o dili. Gikasal sa unang higayon pinaagi sa mass wedding ang mga miyembro sa tribo sa Tagum City. 11 ka mga pare sa indigenous cultural communities ang gikasal sa unang higayon nga mass tribal wedding sa Tagum City isip kasalan sa Tipanod kagahapon. 6 ka pares nga gikan sa tribong Kagan, 4 ka pares ang gikan sa tribong Mandaya ug 1 ka pares ang gikan sa Atamanubo tribe. Kinsa malipayong gi-share ang ilang wedding vows suot ang ilang mga traditional nga gamit. Matag tribo dunay solemnized nga seremonya. Biya
Ilya Makidong Lagunsad alang sa Mandaya wedding nga gi-assist ni Bailan Jose Penang gikan sa Mansaka Tribe. Dato Dani Lapana alang sa Kagan wedding ug Bai Hermenia Maitem alang sa Atamanubo wedding. Gitapos ang seremonya sa kaminyoon sa 11 ka mga pares pinagi ni Vice Mayor Eva Lorraine Estabilio kon Bia Digabunan sa cultural community sa Tagum nga mihatag sa iyang inspirational nga mensahe sa mga magtiayon og sa ilang pamilya. Ang kasalan ng Tipanod gi-facilitate sa City Cultural Communities Affairs Division ug City Registrar's Office. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naan nagyoy balay ang mga informal settlers sa lungsod sa Maasim, Sarangani Province human sila gihatagan sa NHA. Sugda na sa pagtukod sa National Housing Authority kon NHA Region 12 ang 25 million resettlement project alang sa mga pamilyang informal settlers sa barangay poblasyon. Niadtong Pebrero 17, usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon sa NHA Region 12 pinagi sa General Santos Coronadal South Cotabato Sarangani District Office. Ang proyekto ubos sa NHA Resettlement Assistance Program sa Local Government Unit nga gipunduhan sa NHA og 25 million pesos. 80 o 40 ka mga duplex type sa housing units ang gituyong ipatukod alang sa mga benepisyaryo nga namuyo sa baybayon sa naisgutang barangay. Gitambungan ng aktibidad nila Engineer Fritzy Punzalan, ang Acting District Manager sa General Santos City Coronel South Cotabato Sarangani District Office. Engineer Zenaida Cabiles, ang Regional Manager sa NHA Region 12 ug mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga panggamhanan. Ito naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabihin ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o syempre sa app nga TikTok. And kung matapos, happy birthday sa among boss nga si Miss Edith Caduaya. Happy birthday! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!